ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Ang panahon karon haduna na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Ang pagbalik sa Ginoo, haduol na kaayo. Ang tanang mga ilhanan ato nang nabati ug nakita na. Ug ang mga pagsulay ato lang ikalipay. Magampo lang kanunay, kay ang Ginoo mo tabang man kanimo. Dili na maglangan-langan sa atong pag-alagad, kay ang pagbalik ni Kristo hadul na kayo. Ug ang mga Kristohanon iyan ang pagadadon dito sa iyang ginharian nga walay katapusan. Ang pagbalik sa Ginoo, haduol na kaayo. Ang tanang mga ilhanan ato nang nabati
Okay, maayong buntag mga higala among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisag sa makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay nabanhaw og miadto sa langit nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kisiyong higala Brother Live Claves. Okay, nagbinugtong pataron tungod kay ang atong partner si Brother John Dehito. Wala pa siya dinhi makaabot sa atong programa base karong taod-taod maabot siya. Kung naamoy mga mensahe galang importante kaayo, pwedeng ipadangat ninyo diretso sa ato nga number, no? Kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926-8869-758. Okay, ako sublion 0926-8869-758. Okay, pwede na mo makapadala og mga mensahe na may mga birthday greetings ba, mga panimbaya, karong buntaga, o niya, na may mga importante kang messages nga to sa mga friend, inyong mga minalas kinabuhi, o niya, naamoy mga importanteng pangutana higala, labi nag mga follow-up nga pangutana sa pangutana nga ato nga ginadiscuss dinhi nga wa kay ni masabti na kinahanglan mo dugang nga pagpasabot. So isen na higala amo na ikalipay ato ng tagaan og panahon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita, no? Aniya ang mga pangutana nga inyong ipadangat dinhi ang ato nga sukdanan sa pag-ilas kamaturan ang balaan nga kasulatan ang Bible tungod kay ang Bible mao'y libro nga dunay otoridad sa pagpahayag sa mga kamatuoran mga higala sa atong pagtuo, no? Ang Biblia mao'y musukod mo nay gitawag og musulay ko ng ato nga pagtuo ato nga mga doktrina ning haomba diha sa Biblia, di ba kaha kasumpaki diha sa balaan nga kasulatan. Okay, pwede nang makasend aron ato nang basahon karon taod-taod sa atong programa. Kanya akong sublion, welcome ang tanan. Og sa tanan tong mga viewers karon sa nagkalain-laing parts sa kalibutan, Pilipinas ug ubang nasod sa kalibutan nga naglantaw sa atong programa karon, kinasingkasing Monaco higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, palihog lang po atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan ang mabless, no? Mapanalanginan. Pinaagi silang pagpamati kay ila man masabtan ang mga kamaturan labi na ay mga pangutana nga gikalibgan ninyo nga mapadangat o niya matagaan og mga tubag katinawan di mahimo mong mabless mo higala sa pangutana nga gitagaan og pagtagaan. So na mga pangutana diha nga naglimin sa inyong galamhan karon, i-text na din nato or i-message na sa atong comment section sa Facebook aron ato na onyang matagaan og pagtagad. Okay, padayon ta sunahan maminaw gihapon ta higala og pinasahi nga awit karon nga kabuntagon. Ay mga mensahe sa awit atong padungog nga na kaninyo. Kan ba kasakitan nga imo na nasugatan ayaw ka balaka ayaw ka tingala mga pagsulay lang na
ang Dios ang damot tabang sa kagulanan ug kasubanan, padayon lang hangtod sa katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anang kasakitan, upadayon na, magpailog lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo ang kadaugan. Kung imo gihunahuna nga wala kanay paglaom, ug kay human sa kagabion may muabot nga kabuntagon, ang kahayag sa paglaom. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anang kasakitan, upadayon lang, magpailog lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo ang kadaugan. Kung imong malagpasan mga babay sa imong agianan, ang Ginoo may giandam sa tanan nagatuman, ang kinabuhi nga walay katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anang kasakitan, upadayon lang, magpailog lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo, maangkon ko, maangkon tang kaluwasan. Okay, padayon ta higala among akong itunol no ang mainiton nga pangumusta ngadto sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw diha sa Negros Oriental ug Negros Occidental. So kaninyong tanan diha among mga pinalangga maghigalaan, makigsunan welcome. Nya kumusta di ay nila ni Brother Mudam Flores diha. Bro, may buntag nimo uban siya mong family. Onya nila ni Brother Cesar Elguira diha sa Gihulngan. Anya nila ni Madam Marilu diha sa Escalante. So tanan diha na lang nga naminaw sa diha sa Negros no, ato sa mga Fermin family guban pa ato nga gina-welcome karon sa ato nga programa. So pwedeng mo maka-text sigala kay kalabanan nga atong mabanggit ni ato kalabanan mag-text, mag-chat dinhi sa ato nga program. Unya atong mga kahigalaan di asab nga nagamit og mga
naglantaw sa Facebook, no? Nya nag-share, so salamat kaayo. Yang uban nagamit og mga lanog nga mga sound system, so thank you sa inyong participation sa buhat si Ginoo dinhi sa social media, no? Okay, atong mga pinalangga nga mga viewers diri sa Masbati. Good morning sa tanan nga taga Masbati nga naglantaw sa ato nga programa karon through live sa Facebook. So atong gina-welcome labi na diha sa mga Necesario family, De La Cruz family diha sa Isla sa Hilutungan. Tanan kanino diha no sa Isla sa Hilutungan. Welcome sa ato nga tulumanon. Unya ato sang gipangumusta ang tanang taga Biliran province. Kumusta sa tanang taga Biliran? Tanang naminaw diha sa Biliran province. Unya naapoy nagamit yung sound system. Abot si Brother Kensing Lagarisa kanunay baka gihapong nag on air no sa ato nga programa diya siya sound system. So Brother Kensing, may buntag nimo sa tanan diha nga naminaw sa Biliran province. Salamat kaayo onya sa mga viewers nato diha atong gina-welcome. Salamat sa nagamit ang mga sound system diha napita. Onya ato sang mga pinalangga nga mga kahigsunan kay galaan diri sa probinsya sa Leyte, no? Dagabay-ubay ni din sa Leyte, diha sa Ormoc. Kumusta rin mga Disor family diha, family. Tanan diha naminaw sa Ormoc, o sa bisan asa man nga mga dapit diha, palibot, atong gina-welcome ang tanan. Mga suki natong tigpaminawan diri sa Merida, Leyte. Good morning sa tanang taga Merida. Onya tanan nga taga Tabango, Leyte. Good morning din Brother John Quezon diya. Bro, may puntag nimo uban si imong family. Good morning po sa tanang taga Palunpon, Leyte, no? May buntag sa tanang taga Palunpon ato mga pinalanggan tigpaminaw diya. Onya tanan nga naminaw sab diri sa Isabel, Leyte. Good morning. Onya ngadto sab ni sa mga tigpaminaw nato diya sa Kananga, Leyte. Aniya diha sa Matag-Ob, Leyte. Daghan-daghan tag mga sukin tigpaminos Matag-Ob kay lanog po na itong programa ito. May radio man, Facebook. Thank you kaayo. Aniya ato nga mga suki nga tigpaminawan sa dito sa San Isidro, Leyte. Dias Iskaw, may buntag. Good morning lang Brother Romeo Itang diya yung family. Aniya tanan nga naminaw sab diri sa Kalubian, Leyte, maayong buntag og dinhi sa Bilyaba, Leyte. Ni atong pasalamatan tanan tong kisunan ug kahigalan nga always nagsunod sa programa. Salamat po na ni Brad Jose Dia Incenso Sternati sa ilang sound system. Na ni Ma'am Gretchen Ovila guban pa diya nawa kumasayod sa uban pag nagamit yung mga sound, pero kamong tanan diya karong buntaga gina-welcome nato dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya dirita sa Isla sa Camotes mga higala, tanan nga taga Isla sa Camotes nga nagpaminaw karon nagsunod sa itong programa, kinasing-kasing mo namo higala o nako nga gina-welcome karon sa ato nga programa. Welcome sa tanang taga Camotes Island. O niya atong gipasalamatan si Brother Tato Sotelo diha sa Lower Kagkagan sa iyang mga trumpa diya nga maglanog panahon sa itong programa. Kutob sa naminaw karon diha, mayong buntag o welcome kamahigala sa kini ang maing balita. So makahimo muna sa pagpadangat o mga mensahe, pinaagi sa pag-text sa atong number or diri sa comment section nato sa Facebook. O niadresad sa isla sa Bantayan or Bantayan Island, kumusta ang tanang taga Madridejos nga always naminaw? Tanan nga naminaw diyas kaungkod, no? Diyas man silang. Aniya ato mga tigpaminaw sa diri sa Bantayan, mayong buntag lang Brother Eliseo Cordoba, Barjo Ojo diya, may buntag nimo dong Jojo. Og tanan diha nga mga kahigalaan diyas Bawd, Bantayan. Aniya nga to sa ni Brother William Tadlas kay atong na bahibawan nga info, nga iya pong pakusga na iyang sound system diya. Salamat kay Brother William. Og ni Brother Cotejo, bro, may buntag nimo diha sa Sirkulo Tikad, no? Good morning. O sa tanan naminaw diha karon. Aniya nga tusad sa mga naminaw sa kang Brother Lucernas dito sa
isla sa Lipayran. So good morning sa tanang taga Lipayran nga naminaw sa lanog sa trompa karon diha. Good morning sa tanang taga Silagon, Butiges, Hilotungan, tanang mga island diha sakop sa lungsod sa Bantayan. Welcome ka mga higala sa atong programa. Dirita mga higala sa Santa Fe, no? Nasayod mi nga daghan mo diha naminaw karon tungod kay kining atong programa maglanog-lanog mi diha sa Bantayan kay atbang ramanggod kaayo. So good morning ninyo taga Bantayan Island. Good morning ni Brad Jeremias, Jeremiah sa Humula. May buntag nimo bro. Og sa tanan nga naminaw karon diha no sa NHA. Good morning sa tanan. Anya tanan taga Machomban, anya tanan nga taga Santa Fe. Ato nga gipangumusta no diha sa lungsod sa Santa Fe atong mga listener. Anya good morning ni Brother Lot Biliabrili bro, may buntag nimo. Kumusta man imong sound system naglanog-lanog bagi haporon? Anya sa tanang naminaw diri sa Silion, diha sa Top-Atop, diha sa Kaungkod, San Agustin, may buntag ng tanan diha sa isla sa Hilantagaan. Oh, good morning sa tanan taga Hilantagaan, diha sa Pondako, no? May buntag onya tanan nga naminaw sa dito sa isla sa Kinatarkan. Good morning sa tanan diha gyud nga naminaw. Welcome sa atong programa. Onya tanan nga naminaw usab diha sa isla sa Hibitngil or Hibitngil Island. Good morning. Og sa tanang naminaw diha sa Islas Malapascua or Malapascua Island og dito sab sa isla sa Carnasa. Nasayod mi nga karong buntaga inyong gipamainit kining ato nga program no sa kini ang maayong balita. Onya dinhi sad sa Minlan, Cebu higala, layo punig na abutan kining ato nga programa labi na sa mga lugar nga naas mga ibabaw sa mga kabungturan kay FM ang guni so makuha sa ato nga signal gani ato nga nahibaw-an sa una nga kusog dito sa Magsaysay, Dias Balanban ba? Bukid katong lugar nga nakras ang gisakyan sa ato nga kanhi Presidente Magsaysay. Dihan dapita mga higala, mga Latayada family, nga mga born again, nga mga pamilya, nga nagkontak na sa tuwa sa unang panahon o niya na-adventist na, yung mga giadto ni Brother Dodo Dopla, no? Ang maabtikon sad nga liman, niya member siya diha sa Balanban. So muna nga sa makabukiran lanog ni daghan nagpaminaw nato kay wa man sila lingaw diha sa makabukiran mabuntag maminaw sila magsunod sa programa diha sa makabukirang barangay sa diha sa Asturias, diha sa Tuburan o bisan pa man diha sa Tabuilan karon mayong buntag no diha sa Olivo. Diha sa Tuburan diha sa Mangga Tuburan. Kumusta diha ni Brother Jandel po diha Librado. Bro, may buntag nimo. Good morning sa tanang taga Dalid, no? O niya diha sa atong mga kaigsunan diha sa Kalumbangan. O niya din sige pilakan diha may buntag ngadto nila ni sa mga pamilya sa mga pikit-pikit, mga Samson family, mga Golbin family, mga Tirana family, ngadto sa mga Yunting family. O niya, good morning sad ni Brother Maning Masbang. Bro, may buntag nimo. O welcome sa ato nga programa. O niya, kumusta sa ni Brad Pipi o Sabia, bro, may buntag nimo diya sa Sabah. Tanan nga taga Sabah atong gina-welcome. O niya, atong mga tigpaminaw sa diri sa dinhi sa mga suki natong tigpaminaw diha sa Katmon, no? Mga kabukirang barangay sa Katmon, diha sa Carmen, mga ibabaw sa mga kabungturan, lanog ni atong programa. Good morning nila ni Brother Mario Alquizar diha sa Panalipan, Katmon. O niya sa mga kabukirang barangay sa Katmon, diha sa Antikan, Agsuaw, Katmon, diha sa Bungyas. Good morning yung tanan, na diha sa Bungyas, Mahigala. Na diha pamilya gyud nga kanhi nga
kuwagi voluntary gyud sila nga nangita og simbahan sa Seventh-day Adventist nga magsimba pagka Sabado. Mga lay minister ni siya sa Catholic. Iyang asawa Catechist. Aniya nakakaplag yun sila dahil Sabado nangita sila. Kalimot ko sa tontuig nga gikan daw sila alas 6 buntag. Naabot sila sa Santican Church, layo-layo gud kay mga bukid man kay na. Naabot sila dito niya nangita gyud sila simbahan kay gusto silang muipon sa mga katawhan si Ginoo nga nagbantay sa tinud nga igpapahulay nga naa sa Biblia. Kailang nadunggan kanunay dinhi sa atong programa. Mga komendador family na, maimbuntag ng tanan mga komendador family. Karon wala sila problema kay gibuhatan gyud sila og church nila diha silang dapit. O niya mga kabukiran sang barangay diha sa sugod, no, daghan-daghan ta diha mga suki nga tigpaminaw kay wa gyud mga tugaw diha sa bukid, lanog man didto way sabod ang programa. So makakonsentrate sila pamati og pagpamalandong sa pulong si Ginoo. O niya diri sa mga higala sa dito sa Bourbon, lungsod sa Bourbon. Good morning sa tanang taga Bourbon. Nga ulos naminaw diya sa poblasyon Bourbon, diya sa Lao. Kanya mga suki natong naminaw diya sa Bundo, Bourbon. O diri sa, kumusta diya ang mga Orsal family? Lambard Sherwin Orsal. O ban sa iyang mga ginikanan, yung maigsuon diya karon. Mga Morillo Sad family, welcome sa atong programa. Tanan na ito makigsuon diya. Wa na ko makatimaan sa aban nga mga apelyidos ng mga kaigsunan diya o mga bag-o makaigsunan na to diya sa Calabira, Bourbon, maimbuntag. O ni ato matigpaminaw diya sa San Jose. Good morning diay ngadto nila ni Brad Amay Pitugo yang pamilya. Bro, maimbuntag nimo. O ni ngadto sad ni Brother Rodrigo Villamor, maimbuntag Brother Rodrigo uban sa imong pinalangga nga asawa, imong mga anak o mga buotan nga mga silinganan nimo diha sa San Jose, no? Kaninyong tanan diha sa San Jose, kinasing-kasing mo na ko nga gina-welcome ni Jesus kabuntagon sa ato nga tulumanon. Anya mga suki sad nato nga naminaw diri sa Kaguyong, anya bisan paman didto sa lungsod sa Tabugon mga higala. Ay ubay-ubay gyud nagsunod diha. Diha sa lungsod sa Tabugon, diha San Vicente. Good morning diha nila ni Brother John Lobitania, uban siyang family. Nila ni Sister Rime Monteliano diha sa Sambag, Tabugon. Kanhin siya, kuani active gini siyang member sa Jesus Miracle Crusade or GMC. O niya sa kanunay niya nga pagsunod sa ato nga programa. So nakakaplagid siya sa kamatuoran. Salamat kayo, madasigo na kayo siya karon. Kanya nga to sa Lanster Delma pod ando uban sa iyang pinalanggang bana makabataan. Good morning sa tanan ni ano mga nagsunod ni sa atong programa nga karon nakakaplag sa kamaturan nagalagad sa Ginoo. Kanya good morning sa di Brother PP Orsal bro, may buntag nimo. Nanamrikas kumbado gyud sa Tabugo no. Kanya sa tanan nato mga suki nga naminaw usab diri sa Adinis Managasi Bourbon. Good morning di idea sa mga Elarcosa family, ngadto sa mga Romagos family. Good morning sa mga Nano family. Mga Saladaga bro, may buntag nimo. Atong mga suki diha nagpaminawan unya mga nangahimo na sang mga igsuo nato sa pagtuo. Unya ngadto kang Sister Irenia Suliano. Good morning Sister Irenia. Sister Irenia kuan po siya sa dugay niyang sunod sa atong programa kay iya yung sundo ng atong programa sa radio. Kaluis Ginoo nakakaplag siya sa kamatuoran niya sa grasya sa Dios karon siya maabtiko na sab nga nahimo nga katawhan si Ginoo. Devoted po ni siya nga Catholic. O ni atong mga tigpaminaw diya sa Lamak no, nga atos mga Jordan family diya sa Ilihan. O niya diya sa Kandangas, bisan pa man diri sa Tagaytay, o niya diri sa Mahayahay atong tanang makaigsunan og makaigalaan diya karon. Nya pasalamatan nato si Brother Bin Easter. Salamat Brother Bin sa imong trompa diha naglanog.
Og good morning sad sa tanang taga Eden, no? Madasigon kay nato ng mga buotan nga mga kaigsoon nato diha sa Eden. Good morning tanan, di nako masangpit anyang tanan mga ngalan, mga apelyido, pero kamong tanan diha nga naminaw karon, welcome. Good morning ni Brother Jumel diha. Rosasinia, bro, may buntag nimo uban siyong family. Nya nga tusad sa mga Alikos family, good morning. Mga Agwa family, ngadto sa mga pamilyas mga Risoor lang Brother Alvin Risoor, mga Arrogante family, ngadto sa mga Coralde family, mga pamilya sa mga Dimapi. Anya good morning sad sa mga pamilya sa mga ato ding pasalamatan si Sister Marites Paraiso o kauban siyang pinangga nga bana, iya lang makabataan sa pag-operate kanunay sa sound system diya sa Seventh Day Adventist Church sa Kadwawan. Na itrumpa diya nagtingog, so mga naminaw diya, mga silingan nato, kinasing-kasing mo nako nga gina-welcome sa atong programa. Good morning diya sa mga Fuentes family, ngadto sa mga pamilya sa mga Alconten diya, maimbuntag. O niya, ngadto ng Brother Siloy Beronas, iyang family, mga batan-o natong mga kaigsunan diha, atos pamilya ng Brother Renato Tirana. So sa tanan niyo diha, welcome. O niya, mga tigpaminon to dis barangay sa Libho. Ubay-ubay sana sa Libho, no, ato mga tigpaminaw, na iduha ka mga sound system diha, trumpang gipanggamit yun. Ang karaan diya nagtingog at trumpa kang Sister Linda Kamay. So mga silingan diha karon, mayong buntag ninyong tanan, mga kaigsunan na to. O niya, dirisad sa Atbang, diri sa Little Hills, na apo naglanog-lanog kang Brother Niljon Bersiro karubuntaga. So mga higala na to diha no sa diha sa Little Hills, nga naminaw og mga silingan dapit kutob sa naabot sa labyog sa trumpa nila ni Brother Nelson kay tulom na kabuok. Kinasing-kasing man ako nga gina-welcome din sa atong programa sa kini ang maayang balita. Good morning po din ni Sister Valentina. Sister, may buntag nimo. Kuang ini sila madasigon kining moadto sa church sa Kadwawan, no? Sila si Sister Valentina Baga. Salamat sa kanunay nimo nga pagpaminaw, pagsunod sa atong programa. Tanan ito makigsunan diha ngadtos mga Eliseo family. Ngadto sa mga tanan diha nga mga higala nato, makigsunan nga naminaw nga ilang Brother Leo Sumalinog. Di nato i-mention tarano katungod sa kadaghan diha. Atong mga newly baptized members diha karon. Nga gumusta po nila Brother Carding diha. Amoro, Sister Lorena dia, no? Mga silingan dia naminaw, Sister Pamila, ilang pamilya. Anya, tanan na lang gidha. Onya mga suki natong naminaw sab diri sa Mabuli. Atong mga silingan dia karon. Good morning dia sa mga Gutierrez family, Brad Felipe dia, nila Sister Rosemary. Anya ngadtos mga Espinosa family, mga Saga family atong ipangumusta karon, mga Abayon family. Good morning sad nila ni Dong Sincere dia sa Malinog. Sister Mercy uban siyang family. Labad tutron dia nga always for naminaw. Mayong buntag. Good morning po nila ni Rizal. Bisan pa man diri sa Luyo, no? Sila Sister Emilia dia. Emilia Abayon, yang family, mayong buntag. Atos mga Serapino family. Pamilya nila ni Brother Eric Sinoy. O niya ngadto lang Brother Roy dia Sayod, no? Mga Sayod family, daghan mga Sayod dia. Mga Remorin family. Niya ngadto sa mga nila ni pamilya ni Benturo dia Maglasang, ba ni Dailing, ni Banisan, Langganggang, ilang mga sakop sa pamilya kamuntanan diha ato nga gina-welcome. O niya ato din gi-inform no ato mga kahigalaan diha. So na-inform na amo nang nasultuhan ang barangay captain nato diha, atong pinalangga ang barangay captain si barangay captain Cecilia Sinoy Ladira. Kastorya ni gihapon, okay kay siya sa seminar atong paghimuon
diha dapit sa ilang Eric Sinoy, no, sa yuta nila ni Iba nga punso ana nato ihel diha ang ato nga crusade for kuana siya bali na siya og usa ka semana karong Pitsa 22 hangtod sa Pitsa 27. Pitsa 27 ning bulan sa Disyembre, diin maghimo ta di higala og mga lectures, no, seminar about sa drugs, about sa health, anya mga character building sa mga kabataan, anya maghisgot po ta mahitungod sa pulong si Ginoo. So mahagsugod na karong Pitsa 22 kada gabi na siya. Diha sa mabuli gihapon na siya, no, pero dili dapit sa luyo silang Eric Sinoy atbang sa lugar sa atong pinalanggang Baray Captain diha sa Mabuli. So kaniyong tanan diha sa Mabuli atong gina-welcome sa pamilya ni Brother Junior Clavis diha, tong manghod na Mr. PB Pasyol, anya ngadtos mga Lemorin family na Mr. Bina iyang pamilya. Tanan diha na ni China diha karon. Tanan gyud diha sa Mabuli ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Onya dirita mga higala sa kanagahan ato sang gina-welcome diha, no, ang tanan natong mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Ani atong pasalamatan sila si Brother Bernie Katakes. Onya sila si Brother Johnny mainit, sila si Brother Christian Bistar og si Brother Annie Preselias sa ilang mga sound system nga always kina nilang gigamit dinhi sa ato nga programa aron lang makadungog ilang mga silingan. So ato nga gipasalamatan sila sa ilang mga sound system. Good morning dia sa panggamay nga nay always gyud naminaw sa ato nga programa. Mga Espiridion dia, good morning, no, ni Brother Espiridion dia nga always na naminaw. O uban pa diha nga mga silingan la ni Brother Anisito Preselias nga nagasunod sa ato nga programa. Good morning sa ni Brother Erickson Sinisa, bro, may buntag nimo og sa imong panimalay. Kanya tanan nato nga mga naminaw diri sa Kinawahan sab atong gina-welcome ang tanan tiga Kinawahan. Good morning dia sa Makaayon family ng Sister Maridil diha karon. Ngadto nila ni Sister Noraline, Brother Dick, Brother Arnel diya, nilang Brother Reno, kanya ngadtos mga uban pa nato dihang mga kaigsunan, kahigalaan atong gina-welcome. Nya diya sa Busugon sabi ay, natay mga suki nga tigpaminawan sa Busugon, labi na diya sa mga Sumalinog family. Anya, good morning sad ni Brother Ayuban Ritoya, taga-kuana siya, taga Busugon nga nagtudlo na siya diha, marag nagtudlo na diha sa Sitio Tambungon. Anya kompleto na siya sa Bible study nato. Anya nag-decide siya lang sa baptism karong asosasyon sa Kadwawan Pitsa 21. So may buntag nimo daw uban sa anak sad ni Brother Norlan Pagal diya sa Napog, no. Good morning sa tanan Tagalambusan nga always nagsunod sa programa. Sa mga Pasko diya family, mga Buyusi, may buntag ngadto sa mga pamilya sa mga pamilya sa mga Bilyeta, o niya nilang Brother Christian Lumihok o iyang tibok family, mga Hapitan family diya, o tanan diya, no, mga pamilya sa mga Magdadaro. Welcome. Kutob na lang sa naminaw diya. Kutob sa nagsunod sa programa. Atong gina-welcome. O niya ato din kapahinumdom sa atong tanang mga listener o mga viewers. Kung doon na mo'y nakutlo higala nga nasabtan ninyo ang mga tulong sa Dios dinhi sa atong programa. O niya, sulay mo og observe sa pagsimba sa inyong mahigala. Pangitaan lang ninyo ang mga Seventh-day Adventist Church, no? Magsimba na kada adlaw Sabado. Pwede mo ma-observe, mo bisita. Kaya diya sa Kadwawan, daghan-daghan naman yun nga mitungha og dilan sa Kadwawan, uban pang mga lugar.
na mga surprise nga nanungha nga mga kahigalaan nato. Mga daily Adventista, ang uban INC, o nagkalain-lain maraliyon, mga Catholic, majority yun, manungha sa dugay panahon nilang sunod sa programa. Wa na sila kapugong sa paghikap sa balaan nga espiritu, di silang kasing-kasing. So sila yun mismo ang miduol o ninghangyo nga magpabaptay sila kay nakasabot sila sa kamatuoran. So kung nasabtan ninyo ang mga pulong si Ginoo, ayaw mo pagdugay higala, mintras aberto pa ang adlaw sa kaluwasan. Duola ninyo ang Ginoo. Alagad ta niya o bagmatinumanon ta sa pagsunod siyang kabuton. Kay ang gipasaligan o gisaaran sa Dios nga maluwas kadtong mga tao nga nakasabot sa kamaturan o niya mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Sa Mateo 24:13, nag-ingon si Ginusos, ang mulahutay, so magisgod kag lahutay, nagpasabot na agi mga kalisdanan nga maagian nimo sa pag-alagad si Ginoo. Unsa man ang mga kalisdanan? Usay mga pagsulay sa imong sakop sa pamilya. Labi na wa mo nagkahiusa sa pag-alagad si Ginoo. Daghan kay mga pagsulay kay magkasuhag man ang inyong pagtuo. Ang uban diya sa pamilya kaon og magidili. Wa magbantay sa iring papahulay kay wala kasabot pa. Anya nagbantay kasi papahulay, naglikay kas magidili usahay mayaga-yagaan ka, usay sulayan ka, usay i-pressure kanila. So nag-ingon ang Biblia ang mulahutay hangtod sa katapusan. Naino sa mga problema usahay ang imong naigingon sa Mateo 10 nga ang kaaway sa tao nga nag-alagad sa Dios anaarasab sa sulod siyang panimalay. Kana kun wa magkahiusas pag-alagad sa Ginoo. Og daghan na kahigalang nahitabo ana nga ang sakop rapos panimalay mao'y misigi og sulay ni adtong nahimo ng anak sa Ginoo og tungod niya wa makasurvive. Back out, balik sa naandan nga kinabuhi tungod kay wa kalahutay sa mga kalisdanan. Wa kalahutay kay ang Biblia nagsulti sa Matthew 7:13, sigpit ang pultahan, hiktin ang dalan, paingon sa langit. Jutay ra ang makahimo sa pag-agi niini. Samtang adunay lapad nga dalan, lapad ang pultahan, o niya lapad ang dalan, paingon sa impierno, kini ang gisubay sa kadaghanan. Sayon ba? Nga naman, okay ra mag-inom, mga gidili, kaon, sigarilyo, sugal, okay ra kayo, libre ba? Pasayon, yung adiri, danta kay okay pa kayo, kaon patas magidili, way bawal dis ato. Sayon ang dalan, maningon sa Biblia. Sayon ang dalan, paingon sa impierno, og kini ang gisubay sa daghan. O niya, naarabay mga dagkong pundok nga magsig-ingon nga, kining amo gid husto, mo gitukod ni Kristo. Di gid mohaom, sige sultong ginusos. Nga naman, di man sigpit, okay raman, buhat ka bisan onsa. O niya, di pun musakar kay ingon ni Kristo, gamay ra gyud ang maluwas mga higala, dili daghan. So ang makatuman diya sa Biblia kana ra yung sigpit, nagsubay sigpit unya mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Muna nga kinahanglag lahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Manang kung nasabtan nato ang kamatuoran, duol ta alagad sa Ginoo. Nag-alagad sa Ginoo atong kuptan higala. Matod pa sa pinaduyag 3:11, atong kuptan ang atong pagtuo aron way makaagaw sa purong-purong nga giandam si Ginoo. So kuptan nato, di nato buhian. Kung hapit na ta mubuhi sa pagtuo, balik tag kupot. Kuptan nato og ayo hangtod sa katapusang pitik sa tong kasing-kasing. Kay dunay saad ang Dios alang ni adtong kupot sa pagtuo hantod sa katapusan ang saad sa ginokalawasan. Okay mo na nga matag Sabado, ang pagsimba sa mahigalang Seventh-day Adventist
gina-welcome mo na mo higala sa church, no? Sa pag-observe, unya pangutana lang po mo diha sa church kung kinsa nila diha ang adunay kahibalo sa pagtudlo sa Bible, no? Okay, padayon ta higala atong gi pangumusta ang tanang mga higala na to diri sa Tampungon. Maayong buntag sa tanan taga Tampungon. Daghang kay tag mga suod sa Tampungon. Atong mga suod nga makaigsuunan, atong makaigalaan di ano, niya atong gipahibaw di ang tanan taga Tampungon. Akon pananglit nang ginahanglan tag pisa sa motor or motor parts mga higala. Doolan ninyo ang Advent Motor Parts. Nakagina kilid sa highway sayon kainang dumdumon. Nagbuntaog na ang Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino. Abli na sila kas Domingo, kutob sa Lambernes. Sirado na sila pagkasabado. So, good morning sa tanang taga-Anapugsad. Good morning ni Bruno Orlandia, uban siyang pamilya. Tanan nga taga-Anapug na Minaw, welcome. Onya, tanan nga taga-Bangkasan, ato siyang gina-welcome, no? Good morning lang ni Brother George Luna, iyang family. Onya, ngadtos mga Negro na family dia. Good morning. Onya, mga tanan di ano, diya sa Kamansulis, mga church members diya, o mga friend na to, atong gina-welcome, mga tigpaminan to diya sa Manio, labi na diha ng Brother Elvis Peritos yung family, mga pamilya sa mga ng Brother Jidel sa diya, may buntag, mga Gupio family diya. Good morning. Tanan diya naminaw sa Manio, diya sa Lawis, sa housing, no, sa San Remigio. Atong gina-welcome, mga tigpaminaw sa nato diha sa Luok, no, ngadtos mga pamilyas, mga Lopez, pamilyas, mga Vargas, Ibanez, anya mga Lastimoso family, tanan niya naminaw sa Barangay Luok. Good morning sad sa mga Monteroyo family, ngadtos mga Samson family, anya ngadtos mga Suson family, mga pamilyas, mga Larga, ngadtos mga pamilyas, mga Likigan, atong gina-welcome, mga Kabatanya family, o niya ngadtos mga pamilyas, mga Layon, tanan diyang naminaw sa Argawanon, ato nga gina-welcome, o niya mga tigpaminan to sa Patag, San Remigio, no? Welcome sa tanang taga Patag, San Remigio. Manghinaot nga karon naamo, naminaw ni ining Tolomano, no? Diha sa Patag. Okay. Ato sang gipangumusta diha ang mga ansyano family, mga Muraka. Kutob dias naminaw sa Patag. Ato nga gina-welcome. O ni atong mga ato sang ginapahibalo ato makahigalaan din is Norte. Kuno na to mga party-party ay magkalimot higala sa Advent Drops, no? Nga clean o pure nindot nga tubig mahigala ag Advent Drops. So mapalit sa na dias na ilon, pwede siyang mo contact mahigala silang seal number. Ani atong mga tigpaminaw sa Bidtos daan Bantayan, labi na sa mga dihito pamilya di Asmaya, ato nga gina-welcome. Good morning ni Brother John Dihito. Wato masayad og maanhi ba siya ron. Nabad isaw diya, mga Dihito family, ato nga gina-welcome. Mga pamilyas, mga Punay, ngadtos mga pamilyas, mga Miralias, no, diha sa Lanao. Brother Jeffrey Miralias, yung family. Pads Jimmy diya, Miralias yung family, mga Punay diya family. Brother John Punay diya sa Talisay, ato siyang gipasalamatan yan sa iyang paggamit sa sound system. Brother Doming Bunukan Sab, diha sa Bituon, atong gina-welcome. Mga Rosalihos family diha sa Dinis Cumbado, mga Pioneers family, mga Puyot family, mga Olosiman family diha. Ato kan Sterlos, tanan diha naminaw sa Bantayan, atong mga pads diha og mga mads, mga friends nato, mga brothers and sisters diha karon, atong gina-welcome. Good morning sa tanang taga Paypay og Nazareth. Diha sa Bakhawan, atong makikisunan diha sa Kawit. Bisan pa man diha sa Mahawak,
Anya dinis Antipolo, Medellin. Good morning ng tanan. Anya Dios sa daang lungsod Medellin. Atong pangumustahon ang mga Gulyemas, mga De La Cruz family diha. Welcome sa itong programa. Anya mga Langgido day family diha sa lungsod sa Medellin. Anya ngadtos pamilyas mga 5, lang brother John Michael 5 yang family. Tanan diya naminaw sa Medellin noon yang atusad nila ni Municipal Councilor Raymond Olivar uban siyang misis nga si attorney. Kanya nga lang brother Felipe Solira, brother Alex Cañada, good morning. Kanya atong pasalamatan diya si brother Turbo Pabadora sa always niyang paggamit siyang trumpa diha sa 108 Medellin, Cebu. Kanyang tanan diya, welcome. Salamat siyang pagpaminaw sa ato nga programa. Kanyang atos mga pamilya sa mga Malinaw, atong gina-welcome. Kanyang atos sa mga kaigsunan nato din sa Bogo City. Good morning diya sa Binabag di ay atos mga Bersero family, mga pamilya sa mga Gabiane, mga Olingay family. Good morning yung tanan. Good morning nila ni Ma'am Libiolita Bersero Olingay. Nila ni Ma'am Jennifer Bersero Gabiane. Always nagapaminaw niya Badlino. Good morning Badlino. Nang dasig yun kay nabalik ni pagkaulitaw si Badlino tungod kay ang iyang misis napatay naman gud sa Manila. Siya na raw naginusara pero madasigon kani siya nga magsimba matag adlaw sa Sabado. Badlino may buntag nimo. Nila ni Sister Ami sabi San Antonio. Good morning Sister Ami, ikot kay minaw ra ba gini siya, nukmat gini kita namo nga minaw siya. Ni iyang parinti pod si Brother Ronelo Itang iyang Brother Ronelo imong sigan og great unya ako wa iko na masangpit. So Sister Ami may buntag nimo. Tanan nga taga nang Sur dinhi sa Norte. Anya diya sa barangay sa La Paz. Anya good morning sa mga Lipaw-Paw family diya. Anya atong pasalamatan sad si retired Scout Ranger Sir Isagani Aratzia. Ay kini siya nakaka-plugs ka maturan sa ulos niyang pagsunod sa atong programa. Karon siya madasigon, maabtikon nga igsuon sa pagtuo kalos Ginoo. Diha sa Kabangkalan SDA Church no niya siyang kadasigon yang gigamit yung sound system iyang ipalanog kining atong tulumanon higala dinhi sa radio aron makadungog yung masilingan. So thank you kaayo Sir Isagane. Good morning sa nila ni Brother Alan Bisabilia bro, may buntag nimo o ba ni Sister Amelia Bisabilia diha sa Baas kampo ni murag katikes ni si Roman Catholic Catechist ni si Sister Amelia, uyang bana devoted kay silang Catholic, naa sila'y Bible gyud niya. Kanunay silang nagbasa og nagsunod sa atong programa. Karon sila kalois Ginoo. Panalaginan sa Ginoo ang ilang pagtuo milambo, nagmadasigon sila. So salamat kayo unya good morning no sa mga dear family diya sa dinhi sa Dakit. Tanan diyang naminaw sa Dakit. Unya ngadto sa mga kaigsunan nato diya sa Guadalupe nila ni Judge Glenn Humawas, mga Humawas family, mga Baldosa family diya, good morning mga Munyas, yang atos mga Pilayo family, lang Sir Elmer Pilayo and family, yang atos sad nila ni Pastor Hill Idoliboyo and family, o yang atos sa atong mga aton lang brother Edsel Disma bro, may buntag nimo, o ba ni Ma'am Ibing o sa inyong family, nila ni Ma'am Joy, nila ni Sir Merjon Kabagi no may buntag niyang tanan diha sa Guadalupe. O niya tanan natong naminaw diri sa Budlot o diri sa Marangog labi na dis tagasa ato mga church members diha nga madasigon kanunay always tagapaminaw good morning brothers and sisters mga friends diha sa tagasa diha sa Libertad. O niya ato siyang ginapahibalo di ay no nga dunay umaabot nga Health and Bible Seminar paghimuon dinhi sa Pandan, Barangay Pandan in Siyudad Sabugo. Maraganas covered court karong kunwa ko nasayop
pizza 15 ngadto sa 21 siguro, or pizza 14 ba na mag-start. Basta anang mga pizza higala, 1 week na siya nga seminar. So atong ginapahibalo atong mga kahigalaan, then napitas pandan nga pahimus ninyo 1 week nga seminar na nindot kay na paminaw na kita deh makutlo ana, no? Okay, atong mga kahigalan o kaigsunan nato diri sa Syukon, anya bisan pa man diri na Ilon, ngadto sa mga pamilya sa mga Rituya. Good morning sa mga Rituya family. Anya, good morning sa ni Brother Winifredo. Brother Winifredo sa Sarsaliho, Tuan Aros Cavite, nga diya tos punta. Good morning ni Brother Jerry na Ilon. Nila ni Sir Arthur Oliamot. Oba ni Mamarji. Wagi ko kalugar og anha gahapon tungod kay nagisgot-hisgot ni alang sa umaabot nga crusade, no? So, wagi ta ka lugar og anha. Sorry na lang kaayo. Aniya, atong mga ngadtos mga pamilya sa mga bulambaw diya, no? Mga suod na to. Mga pamilya sa mga hilig. Mga pamilya sa mga mulihon. Aniya, ngadtos mga pamilya sa mga Berdida, mga Canales, sa tanan na lang nato nga mga kaigsunan kay galan diya mga Cobilio family, mga Bulambaw, tanan diya kanyo naminaw sa Nailon, onya dris upper na Ilon sa Simbuawan. Ato sang gipangumusta ang mga pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon, onya sa pamilya ni Anhing Jire Lipon. So tanan diya naminaw sa upper na Ilon. Welcome, onya tigpaminaw to sa Gairan, atong gina-welcome ang tanan diha. Onya tanan, ato sang pangumustahon si Engineer Ernie Catayas, uban siyang family. Nandiya wing, nga always gina magpalanog, ipol volume gina i-radio. So tiya, may buntag nimo. Onya, ngadto sa mga pamilya sa, ato ning pahinumduman no, din sa Norte. Ato makahilan, kung naobserbaran nato higala nga, may diferensya na atong mata kay usay mataas atong punuigon, mag-anam og ka-diferensya atong mata, ay mog kalimot, hinamdumin ninyo higala ang Icons Optical Clinic. Sayon ka ng pangitaon, o niya, sayon po ng istoryahan, sayon duulo na, ang tagiya ni Ana. Sayon ra kayo ng pangitaon disbugo kay kadumdum kita itong karaan nga landbang katong ubos kay Isano, at bang ana, makita nimong Icons Optical mga higala. O niya, naasila iban sa San Romeo, kilid po sa highway at bang sa Prince, makita nimong Icons Optical Clinic. O niya, at the same time, sila po ang nagdumala sa katong karaan ng Optical Clinic sa Bugo, katong Lubitania Optical Clinic, no? Diha sa Bugo. O niya, gipanagiya ka na ni Doktora o ni Dr. Konkon Lubitania. Abli na sila gikan sa adlong Domingo kutob sa Bernes. Aniya sa may oras nga alas 9 buntag hantod sa alas 5:30 sa hapon. Accurate na ilang pag-check up sa mata kay computerized mga higala. Mahibaw-an gyud pilay grado nga kikinanan sa atong mata. So doola ninyo mintras may namatikdan mo nga problema sa inyong pananaw, no? Aniya, good morning sa mga Pamilara family. Ngadtos mga ato sa ni Sister Andrino diha sa Barangay Dakit nga Sister Andrino butho alam po niya sa ato ng church sayang kanunay ang pagsunod sa programa kay Baptist po niya siya wala na niya napugni ang nagsilaob nga kamaturan siyang kasing-kasing voluntarily gid siyang may adto sa church ug namit nato diha sa Bugo Church first niyang adto namit ginato pagsud niya sa gate. Aniya, naila-ila na to. Aniya, nagpaila siya nga listener. Nangutana siya og ang atong service sa church og unsang orasa. So, mo to sugdanan ni Gala. Salamat kayo siyang pamilya, uban siyang pinalanggang bana, yang anak, aniya, tanan nga mga newly baptized members sa Bugo. Atong gina-welcome. Nasa tayo tigpaminaw diya sa Corba, aning Bugo. Aniya, nga tos mga makitig family, welcome. Yan ni Brother Andy Nobal, bro. May buntag nimo. Diya sa Barangay Kayang. Tanan nga taga-Kayang
tanan nga taga Don Pedro, Dennis Pulambato, ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Pwede na mo makapada nga tigalang mensahe kay atong basahon dinhi sa ato nga programa. So sa di pa ko mubasa mahigala atong taga-higayon si Brother John sa paghatod nga na kaninyo sa mga labas kayo nga mga pangumusta. Brother John. Well, daghang salamat Brother Levi, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon dili na mo ikapuol ang paghatag sa inyong mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niining atong programa sa kahanginan. Busa bisan kinsa ang naminaw karon og kutob sa giabot sa atong programa, sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit ni ibuntaga welcome ug dalaygon ng Dios sa atong mga kinabuhi sa tanang mga butang nga atong gipangandoy ug gihandom sa kinabuhi ato na nga ibutang sa atong hunahuna nga dili matumbasan ang atong pagpangandoy ug panghunahuna diha sa Ginoo nga siya mao ang Dios ug hari sa atong mga kinabuhi. Once again, welcome and good morning. Okay, padayon ta higala ato ning basahon usan yastong cellphone no na tato basa diri sa screen. Okay, good morning Brad Libby. Great ko sa tanan nako nga mga kauban sa SDA diha sa Medellin ni Konsehal Raymond Olivar, Brad Alex Cañada og sa tanan. Merry Christmas ninyo mga brad. Gikan kini kang Brother Felipe Soliera. So good morning Brother Felipe. Ang Dios magpanalangin nimo. Gimingaw po makigsunan sa imo dito sa Medellin SDA Church. Okay, ato po ning tanaw ning uban nga mensahe ni apod si Sister Philly Disor sa Dolores Ormoc City. Good morning Kuya Libby, Brad John og sa tanang naminaw karon og nagview. Dia naminaw na sadmi karon kuya. Salamat sa pagbasa kuya from Philly Disor. Okay, good morning yung tanan no, tanang taga Ormoc naminaw karon. Welcome sa ato nga tulumanon. Anya tanan daay nga naminaw karon sa tibok Pilipinas. Tanan nga naminaw og nagtanaw sa programa karon sa tibok kalibutan. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Okay. Ni apod ni pagyato basahon good PM Kuya Libby, Brad John, nawala man. Okay, si kuan ni siya, Sir Pidi Disor gabi ini katong wa ma-on ang microphone no, kadiyot. Anya niya ipay atong basahon ni Apos Brother Otik Saniko. Abi nimo Brad, diha ko sa DYCM nakahibalo sa tanan. So, praise God, Brother Opik Saniko, no? Salamat kayo. Sa kuan ni bye-bye lipi. Bye-bye lipi. Brother Utek. So, Brother Utek, usa na sa mga mahimong talan-aon ang imong gisultiron nga dinha ka nahibaw sa kamatuoran dinis DYCM, kabalo kag unsa, gikinahanglan ka gyud sa Ginoo. Salamat nga imong gisanong og ang panawagan sa Ginoo, ang Holy Spirit mo'y pasabot nimo. Thank you. Okay, thank you kayo Brother Opik Saniko, no? Aniya insya nga karon ko no kay iya siyang gipaminaw ang tulumanon dito sa DYHP. At as Pastor Bohos ba nga nagprogram udto murag 11 to 12 na sa DYHP kay lanog po to sila kay atbang maguna no. Kusog man na ang DYHP pod. Always siya nagapaminaw sad. Pero dinhi gyud siya nakakaplag sa kamatuoran, nakahibaw siya sa tanan nga kamatuoran. Dinhi sa atong programa nga dito siya nagtrabaho sa Merida sa simbahan gyud sa Katolik. Nagtrabaho sa dito pero sa diha nga nagsunod siya nagpamayo sa programa murag kanon ang gitulusok yang konsensya og wa na gyud siya nahimutang. Iyang gipalabi nga mo give up siya siyang trabaho dito kay mo pauli na lang siya dito sa Baybay City kay mga lagad siya sa Ginoo. Uban siyang family. So salamat kayo Brother Otik Saniko sa imong desisyon nga mga lagad ngadto sa Ginoo. Okay. Niya po si Sister Elpidia
Koro sa radyo na lang mi, maminaw kay naaman mi radyo. Elpidia Coro. Okay, salamat kay Mr. Elpidia Coro nos matag oblite. Lanog man diya, kusog man kaayo ang signal diya sa ato nga programa. So atong gina-welcome diya ang tanan. Okay, ato ning sugdan na pagbasa higala dinhi sa screen. Niay daghan atong makaigsunan nga ato nakita dinhi. So naguna dinhi si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat Sister Ginaline sa paglab ug pagpray nining ato nga tulumanon. Diha sa Luyong Baybay no. Or Takop, San Remigio, Cebu. O niya po si Brother Giovanni Inganio Bayo. Good morning. So good morning usab Brother Giovanni Inganio Bayo. Thank you kaayo sa imong pagpakikuban. O niya po si Sister Lynn of Korea. Ang kinakusgan po ni diha sa Kinatarkan. Mayong buntag sa tanan. Salamat sa paglab ug pagpray kay murag kanunay gini si Sister Lynn nahimo tong avid listener. Kanunay gini siya nga mutan-aw sa tong programa og mag-message. Kanya niya po si Brother Edwin Notarte. Iyang minsay, good morning Kuya Libby. Watching from Ormoc City. Salamat kay Brother Edwin Notarte. Salamat sa pagpray og paglab sa ato nga tulumanon. Anya niya po si Dungbab Ritoya. Ato kaning close friend, close nga igsoon sa pagtuo. Anas tuburan na mangga tuburan niya siya minsay. Good morning Dong Libby. Naminaw mi diri sa tuburan naa si Dong Alexander Dihito Jr. Yes, Dong, I'm here. Maayong buntag og sa tanang tigpaminaw. Kanihara mo ko na iyang mensahe kay diskumpiyado siya pero ako rito yung nakita ganiya. Bato naabot si Brother John. Na-late ko dong. Naabot na akong gwapo nga partner din. Okay ni apod si Sister Chari de la Cruz Nogas. Diyas mabuli ni ato ning pag-umangkon. Salamat kay Inday Chari sa imong pagtanaw sa ato nga programa, pagsunod. Salamat sa paglab ug pagpray. Kumusta din ni Bradudo diya, imong mister uban si imong family. Des mga Ipil family, mayong bundag. Niya po si Edward Generias. Ito din ipabala de Charino kay natay umaabot nga health and Bible lecture or seminar diha dapit silang Eric Sinoy. Diya ubos yun silang So, sa mabuli gid na, Brother Libby? mabuli dili sa barangay dili dapit sa Guwa. I see. Anarana sa Uma, Brother John. Niya karon ng pizza 22 hangtod sa 27 karong buwana. Okay na, approve na anya nahibaw na sad ang barangay captain. Anya niya si Brother Edward Zenarias. Good morning Kuya Libby ug sa tanang naminaw. Good morning dong. Niya po si Brother Jake Sumalinog sa Dumaguete. Good morning Brother Lib. Orag kusog pud ra ba diha ang ang Riverside FM. Brother Joel nga hukapon niya itong programa kada gabi. Niya po si Sister Flor Manso or Florinda Manso. Good morning brother, maayong pagpaminaw gihapon nila ni Sister Celine og ni Bro Espirition Mindaros sa Panggamay. Okay, salamat kay sa pagpaminaw nila ni Celine og ni Brother Espirition Mindaros diha sa Panggamay. Tanan nga taga sa Panggamay nga naminaw karong buntaga. Welcome. Onya niya pod si MG Estoy. Good morning, Brad John o Brad Libby. Nag-live kami karon si Maki Estoy ni sa SDA Bool Church, Colyaba, Biliran. Salamat sa pag-pray o pag-lab. No? Good morning sa tanang taga Biliran province no nga always nagsunod sa ato nga programa. Niya pod si Brother Ronilo Itang ato saning avid listener to us sa Saudi Arabia. Wa gini siya absent. Brother Romeo Ronilo, thank you kaayo. Yang minsay mayong buntag kanyo Brother John, Kuya Libby, og sa makaigsunang tigpaminaw og sa mga nagview nini nga programa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. Niya pod si
Cristina Langgam Tanato. Good morning mga kapaglaom watching from Molabi, Zamboanga del Sur. God bless us all. So, good morning Okay, sa maayong taga buntag Molabi. sa tanan taga Mulabi sa Buanga del Sur. Wa na lang ginaagi na lang gid ko diha pero diri magos ipil. Pero naagi lang ko diha sa Mulabi. Okay, salamat nga naatay listener dinha sa Mulabi sa Buanga del Sur. Okay, thank you kayo, Sister Cristina Langgam Tanato. God bless you and your family. O niya po si Madslia Muñez sa Manila ni. Hello, Bibi Inday Kadiha. Diyan ni Kuyog Mader kay ning hangyo gyud nga muuban siya. Anya, request kog kanta pads. One, ansa ni? One da at One day at a time na. one day ni. One day at a time. Yes. Sweet Jesus. One day at a time, sweet Jesus. Karong taon ato nang i-play ng imong request niya. Niya po si Brother Roel Tomacas, broadcaster po nito sa 101.5 FM dito sa Dumangas, Iloilo. Sa program kada adlaw sad. Niya ni Asia, nag-thumbs up siya. Salamat kayo, Brother Roel Tomacas, na minaw karon. Niya po diyang mensahe. Good morning, Kuya Libby, kag Kuya John, and to all viewers and hearers. God bless to all and more power to our program from Adventist Academy, Iloilo. Okay, thank you kayo, Brother Well, Tumakas, uban siyang family. Niya po si Brother Rufino Moreno, salamat po kayo sa paglab o pag-pray din sa ato nga program. Niya po si Brother Roland Neriginon, maayong buntag kaninyo, Brad Lib, o Brad John, welcome sa inyong tulumanon. Kini ang maayong balita og sa tanang kaigsuonan, mostly in Quezon City og diha sa Cebu, Mindanao. God bless kaninyo. So God bless Brother Roland Nere Ginon. So ato ning delikatan og liili higala ang pikas nga screen, ato ning basahon ang mga nag-send og heart o nag-like sa ato nga program. Aritas nag-send og heart niya si Brother Jerry Nailon, Imelda Osabel Boratso, niya po si Evangelist Mike Rivera, Joan Mingo Goliemas, Angeline Mendoza Matias, Ronaldo Bragat, Sotong Fakats, Cristina Langgam Tanato, Roland Neriginon, MG Estoy, Florinda Manzo, Jake Sumalinog, Chari de la Cruz Nugas, Edwin Notarte, Lane of Keria, Giovanni Enganyo Bayo, Kiana Faith Eitang. Anya arita sa pikas niya pod si Brother Ronilo Eitang, Junior Noiba. Anya Ginalyn Lumuntad, Roel Tumakas, Judith Pipito Baring Store, G. Tonyakao Pahid, Tris Jamin Jaime, G. Merced, Jimboy Edar, Aniceto Presilias. Okay, mao ni ato mga nakita din sa screen mahigala, ato mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa atong programa. Kutob na lang sa naminaw karon kay uban wa man mag-text, wa mag-message pero naglantaw lang sila kaninyong tanan. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome. Salamat po sa Adventist World Radio, sa Hope Radio Toledo, nga nakikuban sa sila kanato karong buntaga. Okay, thank you kaayo. So, mopadayon tahigala adto ta sa unahan no. Atong hangyoon si Brother John dihito alang sa opening prayer kaato ng sugdan mahigala pagtubag ang pangutana. Well, mga higala mag-ampo ta. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining sayo nga kabuntagon sa unang adlaw sa semana, kami Ginoo nagpasalamat nga sa gihapon. Aduna pa ing kahigayunan sa pagsultis mga pulong sa kamaturan dinis kahanginan. Itugot mo unta nga magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw karon. Palig-una padasiga ang ilang pagtuo
ug ang uban o Dios nga wala pa makadawat sa pagsabot sa kamaturan, tandugang ilang mga kasing-kasing nga mahangpan nila ang imong pulong ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Salamat Ginoo nga imong tubagon ug gihatag ang mga ipangayo pagadawaton mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mo padayon ta higala nga sunahan. So mo nay pangutana nga ato nga tubagon karon ato ning tan-awon mga higala. Ato ning basahon kay mura manig instant ba sa kagabi nga atong gisgutan kay magisgot kay tay papahuli din kay mukubit ba. Daghang kay mukubit ani. Kay kalabanan god sa mga relihiyon ang Seventh-day Adventist na magyud ang nagkupot nga ang Sabado mao gay tinud igpapahulay kay may mabasa sa Biblia. Onya majority sa mga Christian, Catholic or mga dili Catholic, ang gikuptan po Domingo. Mao hinungdan nga makahisgot na gani og papahulay sa Sabado dis programa na mangutana ang magkanit-kanit dayon na kay ang nagkalinlaing mga pundok, lain po gunahuna, munang mopadangat sa isang pangutanam na kami po diri, igo lang sa gidming manubag, ay mo gunahuna, o magunahuna mo nga nangatake misinyo ha, ayon na nagunahon na higala, wagin may tuyo og tumong nga atakihon mo, wala. Ang amo ang pagpasabot ragyod sa pulong sa Ginoo. Ang atong programa, lahi nis ubang programa, nga naigihan ay nga tupiko, nga mo ibat-bat anang panahona. Kining ato say surprise ni usay anhin na gani mi makahibaw usay pangutana nga tagdon sa dihang basahon na dinhi sa ato nga programa. Mga surprise ni mo na nga amo kay ang Biblia man atong gituhuan nga moy libro nga dunay otoridad nga magsultis kamaturan higala. Mo na nga ato nga programa ang mga tubag ato yung itandi des Biblia kung nihaom ba sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Kaya ang pagtulunan nga kanang o pagtulunan nga eksakto kanang pagtulunan mahigala nga nakapasar diya sa Biblia pero wa gani labi mga pagtulunan na inimbento lang sa tao. So wa gina ayog yun. Kaya ang pagtulunan nga magtudlo nato sa kamaturan kanang pagtulunan nga naagyod sa balaan nga kasulatan. So manang atong mga tubag, ibay status Bible, kung nagtuta ang Bible pulong sa Ginoo, aw sagupon na to. Kung uban god ang gituhuan ang ilamang leader sa simbahan. So ato na ning tagdon, ato ning basahon ang pangutana no, nga gipadangat dinhi. Mao ni pangutana mga higala. Good EM ninyo tanan, buot bang ipasabot kay gamay raman mo nga nagbantay Sabado kamuray na as truth kamaturan og maluwas nga Sunday ra ba ang Sabbath for Christian gikan kang Fillmore Orokan. Salamat no Fillmore sa imo nga pangutana. Ako ning otro og basa. Murag instant reaction is gabi kay naghisgot ta igpapahulay. Anya ingon ni good EM ninyo tanan. Buot bang ipasabot kay gamay raman mo nga nagbantay Sabado kamuray naa sa kamatuoran o sa truth kamatuoran og maluwas nga Sunday ra ba ang Sabbath for the Christian. Fillmore Orokan. Thank you kayo mo ni pangutana nga ato nga paghisgutan sa ato nga tulumanon. So, ang panahon akong ihatag ni Brother John, dayon tapuson ako higala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby sa kuan. Daghang kayong salamat sa nangutana kay si Fillmore Orokan. So Brother Fillmore, daghang salamat sa imong kuan, sa imong pangutana. Anang buot bang ipasabot nga kamuray naa sa truth, naas kamaturan ug kamuray maluwas. Kay gamay raman mo. Ang tinuod pagkasulti Brother Fillmore, dili na maoy buot namo nga ipasabot. Ang pangutana god man kagabi no?
mahitungod gihapon sa Sabat. Og unya, mura ba og nag-compare sa gidaghanon. Ato lang gipasabot kagabi sigon sa mabasa sa Biblia nga ang dalan padulong sa kinabuhi sigpit ug hiktin ug jutay ra ang mga nakatultol. Samtang ang dalan padulong sa kalaglagan halapad sangkad ug daghan ang nag-agi niini. Sumala sa Mateo 7:13 ug 14. Amo na atong gibasa kagabi. Kung atong tanahon, Sabado ug Domingo lang gyud kay tulo ra maning igpapahulay ang iya sa mga Muslim aw Bernes. Unya inyong gipatuo sa mga Sunday keeper nga ang sa Sabado iyas mga Hudiyo. Ug unya ang Sunday is the Christian Sabbath. Maunay inyong paghuna-huna o inyo pagpasabot. Pero dinhi ba sa Biblia, tulo ba ka igpapahulay? Kung pananglit, tulo ang adlawng igpapahulay, dili pud na mapruibahan sa Biblia. Kay nganuman, wa man na itudlo sa Biblia. O niya ang igpapahulay sa mga Muslim sa Bernes. Unya, inyong gipatuo nga ang igpapahulay sa mga Hudiyo Sabado o ang igpapahulay sa mga Christian Domingo. In short, nga dunay tulo ka klase sa adlaw nga igpapahulay. Kining tulo ka klase sa adlaw nga igpapahulay, tulo ka adlaw ba? Biyernes, Sabado ug Domingo. Kini ba'y giuyunan sa Biblia ang tulo ka mga igpapahulay? Pamatia, sumala sa gisgutan sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 3, ug nahuman sa Dios pagbuhat ang tanang mga butang sa kalibutan, ug sa ikapito ka adlaw siya nagpahulay na nalangin ug nagbalaan. Tandaan ninyo ang ikapitong adlaw, gipahulayan, gipanalanginan, o gibalaan sa Dios. Ayog ninyo na og kalimti. Kay para ba nga dili mahimong walay pulos ang inyong pagtuo ug pag-ila, pagsimba, pag-alagad ug pag-ampo diha sa Ginoo. Ang gisulti nga gipanalanginan sa Dios ang adlawng ikapito, gipahulayan ug gibalaan. Tanawa, karon kay ang adlaw mang ikapito mo iyang gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan. Tulo man ni kaadlaw nga igpapahulay. Imo bang mapruiba nga kanang Bernes o kanang Domingo gipahulayan o gipanalang-gibalaan sa Dios? Wa, kana ragyong adlaw nga ikapito. Unya, asa man na nimo pangitaa ang gihisgutang adlawng ikapito. Domingo din na? Dili. Kay unang adlaw man na ang Domingo. Wa kay lain nga malantawan ug makita nag-inusara gyud ang adlawng ikapito Sabado. Ang ikapitong adlaw gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan sa Dios. Kung nagbantay ka sa Biyernes, ikauno man na nga adlaw. Kung nagbantay ka sa Domingo bilang igpapahulay, una man na nga adlaw. Asa nimo makita sa Biblia nga kanang ikaunom adlaw Biyernes o ang Domingo unang adlaw gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios? Di ba? Wa kagi makita bisag unsaon pa na nimo uting kay ang Biblia. Out of 31,173 verses throughout the Bible, bisag usa na lang kalinya wa kay makita nga ang Dios mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa ikaunom adlaw Biyernes. Kay igpapahulay man ang iyas Muslim. Wa pug kay makita gyud pod nga ang unang adlaw Domingo gipahulayan ug gipanalanginan, gibalaan sa Dios. Only nga makita nimo dinhi sa Biblia
nga ang adlawng ikapito, Sabado. Mabasa man na nato ron. Gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, tulo ba kaadlaw ang igpapahulay nga gipasabot sa Dios? Ato kuno ning basahaw dinhi sa Latina Vulgata. Sa duha version, nga gihubad sa binasaya ni Pare Manuel Yab. Nagingon dinhi sa first page, nagingon, ani-an ini hinigugbang magbabasa ubo sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Kung ang kadaghanan karon nagtuon pa lang gyud unta sa Biblia, dili mahitabo. Masugama ka sa igpapahulay nimong Bernes. Kung ang kadaghanan karon nagtuon pa gyud sa Biblia, dili mahitabo nga masugama ka sa imong pagtuong ang imong igpapahulay Domingo. Na ani-an ini hinigugmang mababasa ubos pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Giagak gyud unta mo sa simbahang Katoliko patun-an pag-ayo ang Biblia. Pero nagtuon bagod mo. Ni resulta nga nailad lagi po dinuon mo sa Katoliko kay kanang adlawng Domingo ila man na nga igpapahulay. Ang gisunod ninyo ang simbahang Katoliko dili ang Ginoo. Karon niya atong basahon. Sumala sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, atos 10, kinang nasuliton gid ninyo kay kaluwasan magkainyong tuyo. Langit makahigusto nyong adtuan. Gawas lang pa-impierno gimo. Gawas lang gusto mong malaglag. Pero kaluwasan og langit inyong adtuan, kinahanglan inyong pamalandungon ng pulong sa Ginoo. Tanawa, Exodo 28, atos 10. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Diyos nimo. Kining Sabado, igpapahulay ni sa Diyos. Karon ang problema mao, kay ang kadaghanan naaman magpahulay sa adlaw nga Domingo, nga wa gyud na ang kunas Ginoo nga iya na nga adlaw igpapahulay. Niini palang puntuha, kung dili palang gyud naa sa inyong hunahuna ug kasing-kasing ang pagkamasinupakon, makasabot unta mo. Kung asa di ay mo nahisakop ug unsay inyong nahimutangan, tanawa, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Kining adlaw Sabado, igpapahulay kini sa Dios. Yung pagasantuson mo, but pasabot balaanon mo, kay ang pulong ko santos may pag-Spanish man. Balaanon mo ang adlaw nga Sabado kay kini igpapahulay sa imong Dios. Pero unsay inyong gibuhat? Domingo. Niya karon. Padayon na atong basaw sa 9. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Ang gihisgutan din nga igpapahulay nga iya sa Dios, ang adlaw Sabado, adlaw ikapito, dili Domingo, dili pud Biyernes. O unya ang pangutana ni Fillmore, but bang pasabot kamuray naa sa truth? Kay gaog kamuray maluwas, kay gamay raman mo? Wa gid mi nagdoktrina o nagtudlo nga kamiray maluwas. Wa pud mi nagdoktrina o nagtudlo nga kamiray naa sa kamatuoran. Kay daghang mga taong naa sa kamatuoran, kay kinsa man ni ang kamatuoran. Juan 14:6 miingon si Jesus, ako maong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Pero nasayod ba mo nga daghan sa mga tawo nga wa magkinabuhi sa kamatuoran? Mao nay labing klaro. Wa pud mi mag-ingon nga kamira ang maluwas. Kay sa Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan, kanawa, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing walay katapusan. Kinsa lang makabatog kinabuhing walay katapusan, kinsa makabaton og kaluwasan, ang tanan nga mosalig diha kang Hesus. Kumusta man? Naakabay pagsalig kang Ginoong Hesus? Kung naaman kay pagsalig kang Ginoong Hesus,
ang imong pagsalig ba napahaom diha sa Biblia? Nga naman, kamoingon kong napahaom sa Biblia, ang gisugo nga igpapahulay ikapito Sabado, pero naakas unang adlaw Domingo, ni haom daay ka diha. Unya pamati kuno aber, ang gihisgutan sumala sa dinis the Living Bible, dinis sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12. Kung ato ning tan-awon o niya, ayaw gyud mo og hitamong inyong ikulipa ang kamatuoran. Dugay ra gud unta mong nagkinabuhi sa kamatuoran. Kung inyo palang yung dawaton ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios kamatuoran man na. Tanawa ra gud o ang Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsa ang pulong sa Dios? Kamatuoran. Kung inyo lang giduntang gidawat ang pulong sa Dios, naa na gidunta mo kamatuoran. Kay ang pulong sa iyong kamatuoran, unya ang pulong sa Dios nagpahayag man nga Sabado ikapito maong adlaw ang igpapahulay. Nganong naa magigas unang adlaw nga Domingo nga wa man na isugo sa Biblia, wa man na isugo sa Ginoo. Timan ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang gitudlo sa Dios nga igpapahulay kanang ikapito Sabado, pero naagig ka sa wa itudlo sa Ginoo. Ang pangutana nakapahaom di ka? Ug bahin anang yung nga kamirag naas ka maturod, kamiray maluwas, wa na sa among kasing-kasing una-una. Pero igo nagyud nagsulting nagpasabot sa kamaturan. Normal ra na nga naay mga taong magsultis kamaturan, pero abnormal ang usa ka taong nasultihan sa kamaturan nga iyang isalikway ang kamaturan kay adto gyud hinoon siya sa wa itudlo sa Ginoo. Tanawa ra gud niyo sa The Living Bible dinis Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12. And I give them the Sabbath, ug akong ihatag kanila ang igpapahulay, a day of rest, ang adlaw sa pahulay. Every 7th day. Wa magingon every 6th day, kay every 6th day paunta natural Bernes. Sakto ang Muslim. Wa pun mag-ingon every first day, kay og giingon din every first day natural Sunday, insakto unta na. Pero ang giingon din every 7th day. Kung inyo lang ginuntang dawaton ang pulong sino, kay ang pulong sa Dios kamatuoran man, naa na gud unta mo kamatuoran. Pero nganong nagpabilin hangtod ron wa gyud mo kamatuoran? Tungod kay gisalikway nyo ang pulong sa Dios. Tanaw, and I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Mao lang ipapahulay sa Ginoo. Unya, kung atong padayon pagbasa, matud pa din as a symbol between them and me. Unsa na ini siya? Timaan, taliwala kanilag kanako. Busa ang Dios dunay timaan sa iyang mga katawhan. Kay kung walay timaan ang Dios iyang katawhan, ang muabot diha sa tao, kalibog ang naas iyang una-una. Nganuman, nga kalibog. Di man nimo maklaro, og asa ka mo pasilong, asa ka dapig. Pero ang Ginoo, maalamon, naghatag siya og timaan alang sa iyang mga katawhan. Unsay gihatag niyang timaan? Adlaw Sabado, igpapahulay ikapito. Naoran ng inyong manok. Labi na naa mga kaigsunan nato sa bukid. Tagsarban ang manok nga inyong kano di asa pinsa naabuhi ra mo na. Sabud-saburan ra mga hinlawan, mga tinibok nga lugas mais. Pero tanawag gibutang may pang inyong manok, butangan pa niyong timaan. Ang uban ang tunga diskuko mo'y putlon, ang uban kumagko. Depende sa uban kung sa timaan nga ang himuon. Mao nga ang mga manok og mag-ipon sa manok sa imong silingan, pareha mog balhibo, pareha gyud manok. Dili ka maglisod sa pag-ila nga imo na tungod kay naa man kay timaan. So karong panahon na lisod kayo ilhon kung kinsa ang katawhan sa Dios kung wa pay timaan nga gihatag ang Ginoo sa iyang katawhan. Mao na inyong nasayod ko kasabot mo. Unya nag-ingon din nga as a symbol between them and me. Timaan taliwala kanako kanila.
Mauni timaan ang ikapitong adlaw, igpapahulay nga sa Ginoo, timaan sa iyong mga katawhan. Kung wa ka nagbantay sa adlaw Sabado, adlaw ikapito, wa kay timaan sa Dios. Kay wa makay timaan sa Dios, kinsam day ka. Ipadayon ako nigbasa, nag-ingon din Matud pa din nga between them and me to remind them aron sa pagpahinomdom kanila. Matag panahon nga ato ning nahisgutan sa Biblia kay naay nangutana na panahon atong nahisgutan ni sa atong programa bisan sa makadaghan ng higayon nga ato ning gipasabot o gihisgutan sa kahanginan apan kanunay nato ning gisubli-subli tungod kay kanunay pod ang mga kaigsunan atong mga listener sa pagpangutana. Kay dili magita makahisgot dire og dili gikan diha sa inyo. Kay kamo man mo'y naghatag namo og topic aron atong i-discuss dinhis kahanginan ning atong programa. Nagingunit to remind them, gipahinumduman gyud unta gitas Ginoo nga ang ikapitong adlaw mo na adlaw igpapahulay, timaan niya sa iyang mga katawhan. Pero bisag unsa pay pagpahinumdum sa Ginoo, gipakita ninyo ang inyong pagkabuta ug pagkabungol nga dili mo kakita ug dili mo makabati sa pulong sa Dios. Ang Santiago kapitulo 1 versikulo 21 nagingon, Hinoo busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong arang makaluwas yung mga kalag. Ang pulong sa Dios ipadawat arang makaluwas yung mga kalag. Higala kining imong gipamatian karong mga pulong nga imo ni dawaton. Matin-aw ni. Klaro. Nga dunay timaan ang Dios. Unya nagingon ni nga to remind them. Unya nagingon siya dinhi that it is I the Lord. Pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios who sanctifies them, nga nagbalaan kanila. That they are truly my people. Wa mo kulbain na amog Biyernes, na amog Domingo. Nagingono, that they are truly my people. Kinsa man di ay ang tinuod nga katawan sa Dios, ang kadtong nahatagan sa adlaw igpapala ikapito Sabado. No? That they are truly my people. Maunay tinuod nga mga katawhan sa Dios. Biblia nagsulti ana, dili miingon nga nag-alsa mis kagalingon yung bangko, dili ni self-proclamation. This is Bible proclamation. Ha? Nga unsa man ang tinuod nga mga katawhan sa Dios ang nagabantay sa adlaw igpapahulay Sabado. Kanang inyong giingon ba nga ang Domingo Christian Sabbath na lagi kay na banhaw si Kristo sa adlaw Domingo? Kamura may nagbuot-buot og deklarar na Sunday is the Christian Sabbath? Nya dayon yung ingon nga Saturday is the Sabbath of the Jews. Pero ang gisgutan, akong balikan sa Exodo 28 nga 10. Hinumduman mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo kasta na nimong bulaton apan ang adlaw nga ikapito nga isa Sabado kon pahulay sa Ginong Dios nimo dili maghimog bisan unsa. Ikapitong adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios. Mo nagisgutan that they are truly my people ug sila mo'y akong tinuod nga mga katawhan. Kung gipasabot sa Dios, di man ang Biblia gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Mo biya ni gitudlo sa Dios ang inyong gipamatian ron nga among gibasa dire. Karon niya. Iyari ragudato sa nis English nagtuom sa gipug ko nga mas maay pa mo musabot sa ako sa English. Pero ako lang hisgutan. Aron ba nga musamot pa og kahayag ang kahayag nga inyong nabatian. Nagingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Nganong gigamit man ang pulong nga remember the Sabbath day to keep it holy. Tungod kay may panahon nga ang tao malimot. Tungod kay dili gusto sa Dios nga kalimtan kining iyang adlaw ipapahulay. Remember the Sabbath day to keep it holy. 9 nagingon, 6 days shalt thou labor, do all thy work. Unom ka adlaw magbuhat kas tanan nimong bulaton. But the 7th is the Sabbath of the Lord thy God. Apan ang adlaw nga ikapito mo ay adlaw nga igpapahulay sa Ginong Dios nimo. Kung ang adlaw ikapito, Sabado, mo'y adlaw ipapahulay nga es Ginoo. Kanang Biyernes ug Domingo, kang kinsa naman diay ang adlaw ipapahulay.
Lisod bagod ninyong sabton ang kamaturan? Wa pa bagod mo makakita sa kahayag sa kamaturan? Nakasabot mo. Nakakita na mo. Nakaplaga na unta ninyong kamaturan. Pero ang inyong hunahuna og kasing-kasing dili anda mudawat sa pagkinabuhi alang sa kamatuoran. Mauna nga karong panahona, daghan sa mga tao nahibaw kamaturan, nakabatid kamaturan, nakakita sa kahayag kay ang pulong sa Dios kahayag man Salmo 119:105, pero dili magud ninyo dawaton ang kahayag, dili magud ninyo dawaton ang kamaturan, dili mo gustong magkinabuhi sa kahayag ug sa kamaturan. Mga kaigsunan, harap-harapan eh. Prangka na ang among pagsulti diri kay kanus pa man gid mo masulti eh. Kanang wa nay panahon, kanang moabot na unya nga patako mo na ang baba sa mga tao sa pagsultis pulong sa Dios. Karon nagtuo mo nga kining among sitwasyon magpadayon ni moabot rang panahon nga did-an lutoso na wa nay taong makasultis kamatuoran. Panahon gid unta nga magpahimulos mo. Ha? Kay ngano man karon gawas nun pang tao. Ug unya sa diha nga ang panahon ni dangat nas imo na anang kamatuoran, na anang kahayag, imo pagyong isalikway? Imo pagyong palingog-lingogan? Unsa may mahimong resulta sa taong nagpalingog-lingog sa pulong sa Dios? Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo may usa ka dulumtanan. Tanawa ning resulta na gid sa pagkagahi og ulo. Bisan sa mga pag-ampo ginadumtan. Unya kusog kaayod pud mo ingon kami ang insakto, kami mo'y tinuod. Ha? Dili man na nato ikatingala og kay bulong. Usual na eh. Ha? Tanan mag-angkon nga maoy tinuod. Mo'y insakto. Pero wa gyulain nga mahimong atong timbangan og sukdanan sa tinuod ug insakto, ang Biblia ra gyud kay gitugan is Ginoo nga may kapuslanan alang sa pagtudlo. Kung kanang imong giilang kamaturan kahayag og insakto, kung wa gani na muhaom dinis Biblia dili na mo'y gitudlo sa Ginoo. Pulong sa Dios may atong basihanan. Nag-ingon si Kristo, Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga anaa sa langit. Mga kaigsunan, Fillmore, palihog kuno, paluapa kuno ni ning pangutanaha og dili pa bagyod nimo masabtan ang mga butang nga atong gisgutan karon. Wa mi maging kamiray maluwas. Ang gingon sa 3:16 sa Juan, ha, aron ang tanan ha, nga mosalig kaniya, dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Mabuhay kay gala. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ini mga bayna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon ang mga mensahe nga nahidugang dinhi sa screen karon. Ato ning tan-awon ang ilang mga message. Okay, niya si Rufino Moreno. Good morning, Bro John, Bro Libby. Okay, request siya kanta sa kayan. Esther Berge, Tabuak. Pika Moreno, thanks sa pagbasa bro. God bless you always. Anya niya po, Esther Judith Pepito Baring Store, maayong buntag ninyo diha, Brad Liv. O Brad John, watching in Iscario Street, Cebu City. Oy, nanay mo Iscario ron. Esther Judith. Niya niya po si Cel Bornula Sanchez, salamat sa pag-pray o paglam. Niya po si Brother Ruel Tumakas, niya iya po nga tampo, ang kamaturan mao nga ang Sabado gintangdo sa Ginoo. O diyutay lang ang nagsunod sini apang ang aton nga manluluwas naghambal nga ayaw kahadlok, gamay nga panon, buot silingon ang maluwas, gamay ra nga gamay raman ang nagsunod. Ang Domingo daghan ang nagsunod, apan dili suno sa kaubuton sa Ginoo. Busa ang tao pagpili siya Sabado.
iya sa Ginoo or Domingo nga iya sa tao. Kung gusto kita sa kaluwasan, batunon ta ang kamaturan nga iya sa Dios. Salamat kayo, Brother Roel. Thank you. Lakas. Bullseye good nga contribution. Thank you so much, Brother Roel. Okay mo ato ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana god nga ato nga gituki karong buntaga naghiskot dinhi nga ingon siya buot bang ipasabot kay gamay raman mo nga nagbantay Sabado kamuray naas kamatuoran nga maluwas. So ang Biblia higala naghisgot diha nga gamayng panon sa Lucas 12:32 ang gikahimut-an sa Dios sa iyang paghatag og ginharian. Gamay ra gyud dili dako. So maghisgot ta og katumanan ni ining gisulti sa Biblia. So niya sa Adventista kay gamay man. Unya majority nga panon karon na nag Sunday keeper higala nga wa diya sa Biblia. Unya sa Mateo 7:13 ang giingon ni Ginusos nga palimbasugin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpet. Kung naghandom tag kaluwasan, ang kaluwasan higala sigpit di ay ni ang pultahan. Hiktin ang dalan paingon sa langit. Unsay nakasigpit, nakahiktin, mao ang pagsunod sa gisulti sa Biblia. Dili ka makainom sa makahubog nga ilimnon, dili na ka makapamaligya sa ilim na makahubog, dili na ka kasigarilyo, kay bisyo na, di pugko ka pamaligya, o niya, dili ni ko makakaon og mga gidili, bantay ko sa adlawng Sabado, o uban pa mga sugos Ginoo. Sunod, sigpit mga higala. O niya, ingon sa Biblia, mo'y gisaaran og kaluwasan mato pa Ginusos. Langit ang gisaad si Ginoo. Ang musubay sa sigpit. O niya, asa may ning haom anak? Ning haom na sa dako nga pundok? Wala. Unsa may gisaad siya, napoy gisaad ang Ginoo. Nag-ingon ang versikulo 14, kaya doon na kuno'y sangkad ang pultahan, og lapad ang dalan, paingon sa impierno, moingon na ni ko Biblia, paingon sa impierno, og kini ang gisubay sa daghan. Napoy saad sa mga majority nga wa mosunod sa sugos Ginoo. Ang saad sa Ginoo higala dili langit, impierno. Mao nang magpili ta, dili ko manghambog, mingon ko ataghan kami kinadak-an nga pundok sa kalibutan sa mga Kristiyanos. Kaluwasan gining amo. Ako to sa angkon, may lantang mo angkon, nya pangutana. Ning haom sa Biblia, ning haom tuod sa gisulti nga lapad ang dalan, sangkad ang dalan, gisubay sa daghan, pero ang punteriya dili langit, impierno mga higala. So mga mangita ganitag kaluwasan, ay tas gamayng panon nga nagtudlo og nagsultis kamatuoran base gayod sa balaan nga kasulatan. Pangutana, unsa may naas Biblia? Sabado ba, igpapahulay, or Domingo ba? Kay ang pangutana din nga ingon din nga buot bang ipasabot nga gamay raman mo nagbantay Sabado kamuray naas kamaturan og maluwas wa may manghambog na higala. Kadaghan pong nagbantay Sabado nga di maluwas. Nga naman, na mga tao nagbantay Sabado pero gakaos gidilis Ginoo. Na kamaturan ng Sabado. Pwede na mahimo nga 99% lang. Kinahanglan 100% ngay mong sundon. Kay sa Santiago 2 versikulo 10, ang maglapas og asa kasugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan. Subot ipasabot, kung gusto kitang maluwas, dili kay ang uban lang sugo atong tumanon. Ang tanang sugo kay maglapas kag usa, sumala sa gisugo sa balaod. Samara nga gilapas dako ang tanan. Nga naman, ang paglapas og daghan og paglapas og usa, ang meaning ana higala sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo.
lapas sala gihapon na higala bisag isa lang kasugo kung gilapas og dili na nako hinulsulan maunay mo pa impierno nako. Nga naman, wa may tao nga malinapason sa sugo nga paadto sa langit. Kadtong matinumanon sa Ginoo, maoy paadtuon sa langit, mga higala. So karon, ang Sabado, kamatuoran yun na. Oh, desan mi manghambog nga maoy maluwas. Ang Ginoo ra kay mao may maghuhukom, mao may muluwas, pero kinsay luwas sa Ginoo? Ang mga taong nagsunod sa iyang kaubuton. Sa Mateo 7:21, nag-ingon si Ginosos, dili ang tanan, kaya daw halos tanang Kristiyanos, tanang mga relihiyon nagtawag og Ginoo, nagampo og nagsimba Ginoo, pero unsay giingon ni Ginosos, siya ra ba'y mobalik sa kalibutan, ang atong Ginoo mobalik sa kalibutan. Ingon siya, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman. Tiyaw mo na, matinumanon ang padtuon dito. O niya, ang Sabado, sugo ba nas Ginoo? Sugo, mga higala. Sugo nas Ginoo. Tanawa na gud, analyze ang Levitico 23:3 sa Contemporary English Version. Ato mo ba sa ingon diha nga, you have 6 days, you can do your work, but the 7th day of its week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Katinaw anang pagkasultis Ginoo. Ingon ang Ginoo, doon na mo'y unom kaadlaw, makahimo kamo pagbuhat sa inyong mga buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, kada Sabado, ingon ang Ginoo, balaan kining adlawa, kay kinialang kanako, iya nas Ginoo higala. Ang tag-iya sa Sabado, kana ikapitong adlaw, 7th day, ang tag-iya na giangkon sa Ginoo, ako ng adlawa. Ako na. Kay ako maning adlaw ni Sabado, ako'y magbuot. O sa may pagbuot sa tag-iya ning adlaw ng Sabado, ingon siya, bisag asa pa mo magpuyo. Kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Klaro anang gi-instruction si Ginoo. Giangko niya ako ning adlaw pahulay. Ako ning Sabado. So, kay siya man Sabado, munang sa Marcos 2:28, siya ang Ginoo sa adlaw Sabado ug siya'y magbuot kung unsay angay buhaton sa adlaw pahulay. Unsay pagbuot niya? Ingon siya, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw pahulay ug mag-usa kamo sa pagsimba kanako, kay kining balaura dili gayud mausab. Sayon raman ang sabto ng pagkasultiha is Biblia, kining balaura di mausab. Ug kay di man mausab, nagpadayon day higala ang balaod sa Dios nga ikapitong adlaw Sabado nga maghiusa ta sa pagsimba nining adlaw. Nanas Biblia, ang Biblia mo sukdanan sa kamatuoran. Muni libro na otoridad higala kay pulong ni Ginoo. Unsa may pagbuot sa Ginoo? Sabado ang igpapahulay. Ingon ng Dios, di ni mausab kada Sabado magsimba. Mo sa higala, kung naghandom ka nga musunod sa kabubuton sa Dios, kay siya ra may magbuot, kay siya may magbubuot, siya may tag-iyas balaod. Ang giingon sa tag-iyas balaod, tag-iyas Sabado, ingon siya, bisag asa po magpuyo ning adlaw, bisag asa po magpuyo, kinahanglan magpahulay mo sa pagkaadlaw pahulay. Mag-usa mo sa pagsimba. So asa ta padung di ay igkasabado. Adto simbahan, makig-fellowship ka, makighiusa ta ngadto sa atong mga kaigsuonan sa pagtuo. Ingon ang Dios, magsimba kamo kanako. Kining balaura di jud mausab. Mo'y hinungdan ang inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist, wa gyud nagbuot-buot og usab tungod dining pagkasulti sa Ginoo, kay mituo mi nga ang Dios namulong og ang paglapas, pagsupak sa pulong sa Ginoo makaimpierno na higala. So muna nga kung nagbantay ta sigo pahulay karon nga Domingo nga giila, kay ang Domingo giangkon man gyud na. Matod pa ni Father Brady siyang sulat sa Elizabeth Ingenious
gipatik niya si Elizabeth News, ingon siya nga, Sunday is an institution of the Roman Catholic Church alone. And those who observe Sunday follow the commandment of the Roman Catholic Church. Tiyaw mo na, gipahayag ni Father Brady, ang Sunday daw, ingon siya, balaod lang ni sa Roman Catholic Church ug ang bisan kinsa nga nagbantay sa Domingo, ang ilang gisunod, ang Roman Catholic Church, dili ang iyas Ginoo. O, tipili lang ta duha. So nagpamatuod, kay wa man sa Biblia, ang biblical man higala, o giimbento ra man na sa tao, sa ato pa pagtulunan sa tao, ang pagbantay sa adlawng Domingo, dili iyas Ginoo. So magpili ta aning duha. Asay atong dawaton, asay atong sundon, ang sugo bas Ginoo nga Sabado ug pahulay, og ang sugo ba sa tao nga Domingo higala. Mingon ta Christian Sabbath, ang Domingo, sa ato pa si Kristo atong modelo, pangutana, kay siya may modelo, pagka Domingo si Kristo ato ba simbahan? Wala tayo record mabasa na sa Biblia. Ang record sa Lucas 4:16, kada Sabado tuwa siya simbahan na batasan niya. O niya, paano ta mingon ang Christian Sabbath? Kaya ang Christian, mga higala, follower of Jesus Christ, ang pangutana, kay ning palo man ta kang Christ, Domingo man ka ang Christian Sabbath. Si Kristo nagsimba ba pagka Domingo? Wala oy. Kisa kang Kristoha ang atong gisunod ana. Duha na rabay duha ka Kristo sa Biblia. Na ay matuod nga Kristo og meaning nga Kristo. Ang matuod nga Kristo nabatasan sa Sabado. Ambot ang meaning nga Kristo sa kay gibatasan nagimbento iyang kaugalingong sugo. So pili ta ni duha pangutana. Sinsero kita nagsimba sa Ginoo, nagbantay nga ila Domingo ug pahulay. Pero balaod lang is tao. Dawaton bas Ginoo ang atong pagsimba? Paminawin ninyo si Kristo gyud ang napahayag ani. Sa Marcos kapitulo 7, versikulo 7 ngadto sa versikulo 8. O niya akong basahon dinhi sa bag-ong maayong balita nga Biblia mahigala. Catholic Bible gyapon ni siya. Sa Marcos kapitulo 7 o niya 7 at pwedeng ilaw sa to sa 9. Muna atong mabasa paminawin niyo ha. Akong basahon. 7 nga to sa 9. Ang 7, nag-ingon si Ginusos, siya gyud namulong ani, mato pang Ginusos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Oy, pagkangilngig ani pagkasulti sa Ginoo, murag bullseye kani siya, kawang lang ang inyong pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Klaro kayo, ang Domingo, balaod lang sa tao. O niya ang sulting ni Jesus, kawang lang ang inyong pagsimba kanako. Kay inyong gitudloan yung mga tao nga sa pagbantay sa mga sugo nga ilalang hinimo. Useless lang higala. So nagsagahago lantas tong sakripisyo, pagsimba, pero not counted to bangas Ginoo. Useless in vain. O niya, gingon ang versikulo 8, og midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mauhinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya lang sa tao. Tiyaw mo na. Ang Ginoo yung sige, ipasagdan yung sugos Ginoo. Naisugos Ginoo nga lang sa Sabado, ipasagdan nato, gisalikoy nato. Ingon si Jesus, ipasagdan ninyo ang sugo sa Dios, og mauhinoy yung gituman ang mga sugo nga iya lang sa tao, ang Domingo. So muna atong pamalandungon higala, timbang-timbangon nato. Sa dihang nasabtan natong kamaturan, dito magdugay. Muduol ta, pinangga bitas Ginoo, gihigugma tas Ginoo, gipakamatian tas Ginoo, ang handom sa Ginoo, nga walay isa natong malaglag, kitang tanan, mga luwas sa adlaw sa katapusan. O niya ni kumbasahon, ni Brother Ruel Tumakas, you will know the truth, and the truth will set you free. O niya ni pagyod, ang gihatag nga tanda sa Dios sa iyang katawhan Sabado ug di Domingo busa sa 4:11 panlimbasugan ta ang pagsulod sa kapahulayan sa Dios. So thank you Brother Ruel nya wa na gitay panahon no. Alang sa mga nag-request, so sorry yung kaayo kay abot ni atong panahon. Ang ato ning tapuson ni atong programa sa di pahingpit tapuson ani ang ato nga theme song. Okay,
pagid siya mensahe sa Brother Ruel, ang maluwas ang sunod sa kaubuton kanang Sabado kaubuton did na sa Ginoo kay magpadayon kanang minsan pa sa bagong langit ug sa planeta. Thank you kayo sa dipahingpit tapuson atong angiwan si Brother John sa pag-ampo sa pagtapos. Mag-apo kita mga kaigsunan. Dalay god ka Dios sa walay katapusan. Ginoo dili pa uwahi ang tanan. Diin ang mga